Diyos. Diha sa mga litoryanhong kasaulugan, niining maong mga panghitabo, nahimong kinigdayag o matuod. Sa mga nanayo natong pagkaon sa pan, o pag-inom sa bino, sa panihapon sa Ginoo, ang pag-antos ni Jesus sa krus, nahimong dayag o anaagayod sa atong taliwala. Ang Ebanghelyo karong gabi una, nagdasig usab ka nato sa paghinumdum. Ug si Pedro, nahinumdum ni ini, ingon man usab kita karon. Ug tungod ka kita nahinumdum, kinahanglan na maghinugasay kita sa atong mga tiin. Ang atong paghandong sa unang balaang Eukaristiya, dinhi sa liturhiya karong gabi una, handumon usab nato ang paghatag ni Kristo ngadto sa simbahan sa sakramento sa pagkapari. Diha sa simbahan, latas sa mga katuigan, ang atong mga kaparian nagpadayon sa misyon sa mga apostoles sa pagbuhat ni ini alang sa akong handumanan. Manindog kita alang sa pagsugod sa atong santos nga misa. Sa akong
ang unang pagsaulog sa gitawag nga solemne nga paghandom sa pagluwas kanato sa Ginoo nga gitawag Misteryo Pascual, atong gisudan ko paghandom sa iyang pag-antos, sa iyang kamatayon sa krus, ug sa iyang paghabanhaw. Di palang dugay natapos ang Kwaresma. Atong gisugdan na karon kining solemne nga paghandom sa misteryo sa pagluwas kanato. Mangandam kita alang isantos nga Eucharistia pinagi sa paghinulsol sa atong mga sala. Nagakumpisala ko sa Dios ang makagagahom sa tanan ug kaninyo mga igsoon nga nakalapas ako ug dakoy amot sa hunahuna sa pulong sa buhat ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton kay akong dakong sala busa nang amuyo ako kay Santa Maria kanunayng ulay sa tanang mga anghel ug mga santos ug kaninyo mga igsoon aruin niyo akong igampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dad-on unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Thank you.
magampo kita. O Dios, among amahan, ania kami nagkapundok aron makisalo sa panihapon nga gihikay sa imong bugtong anak aron pagpakita sa iyang gugma. Iya kining gihatag kanamo sa hapit na siya magpakamatay o gitugyan sa simbahan aron sa ulugon ang bag-o og tunay nga sakripisyo. Nangamuyo kami nga dinhi nining Eucharistia makaplagan namo ang bug-os nga gugma og kinabuhi. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi og hari uban kanimo og sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Palihog manglingkod alang sa liturhiya sa pulong. Kinutlo gikan sa basahon sa Eksodo. Ang Ginoo miingon kang Moises ug kang Aaron didto sa Ehipto. Kining bulana mao ang unang bulan sa tuig alang kaninyo. Ipahibalo sa tibuok pundok sa Israel nga sa ikanapulong adlaw niining bulana kinahanglan magpili ang kada tawo og nating karnero o nating kanding alang sa iyang pamilya usa ka mananap matag panimalay. Kun gamay ra kaayo ang pamilya og dili makahurot pagkaon sa usa ka mananap, ang usa ka mananap tabangan pagkaon sa duha ka panimalay nga manag silingan. Mag-agad sa gidaghanon sa namuyo sa matag panimalay. Bahin-bahina ang mananap sumala sa makaon sa matag tao. Kinahanglan nga ang mananap walay daot. Laki kini og nagpanuigon og usa ka tuig. Mahimo nga magpili kamog karnero o kanding. Laminga kini hangtod sa ikanapulog upat kaadlaw sa bulan nga maoy panahon nga ang tibuok Israel mag-ihaw mga mananap pagkagabi. Unya, magkuha silag dugo og ipahid diha sa mga marko sa pultahan og sa ibabaw sa pultahan sa mga balay diin kanon ang mga mananap. Ni adtong gabi una aslon ang mananap og kanon uban sa pan nga walay patubo og sa mga utanon nga pait. Ingna ninyo niini pagkaon. Magbakos kamo, magsulob sa inyong sandalyas, og magkupot sa inyong sungkod, og dalian ninyo pagkaon. Maukini ang kasaulugan sa pagsaylo sa Ginoo. Ni adtong gabi una, suruyon ko ang Ehipto, og pamatyon ang mga kamagulangang anak lalaki sa mga tao ug mga panganay nga laki sa mga mananap. Kastiguhon ko ang tanang Dios sa Ehipto. Ako ang Ginoo. Ang dugo maoy ilhanan sa mga balay
nga inyong gipuy-an. Inig kakita ko sa dugo, sayloan ko kamo, ug walay kadaot nga moabot kaninyo, inigkastigo ko sa Ehipto. Kining adlawa, mahimong halandumon alang kaninyo. Sa uluga ninyo kini, ug sa tanan ninyong kaliwatan, ingon nga permanenteng pangilin alang sa Ginoo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Mao ang pagkalawat sa dugo ni Kristo. Ang kalis na atong ibinisunan, mao ang pagkalawat sa dugo ni Kristo. Unsaon ko pagbalos sa Ginoo, tungod sa tanan nga mga kaayuhan nga iyang gihimo kanako. Imnon ko ang kalis sa kaluwasan, uksang piton ko ang ngalan sa Ginoo. Kalis na atong ibinisunan, mao ang pagkalawat sa dugo ni Kristo. Pililhon sa mga mata sa Ginoo ang kamatayon sa iyang buotang mga alagad. Imo ako nga alagad, ang anak sa imong sulugoon nga babae. Imong gilukti ang akong mga talikala. Kalis na atong ibinisunan, mao ang pagkalawat sa dugo ni Kristo. Kanimo akong ihalad ang sakripisyo sa pasalamat. Uksang piton ko ang ngalan sa Ginoo. Tumanon ko ang akong mga panaad ngadto sa Ginoo. Diha sa atubangan sa tibuok niyang lungsod. Ang kalis ang kalis nga atong gibendisyonan, mao ang pagkalawat sa dugo ni Kristo.
Gikan sa unang sulat ni San Pablo, ngadto sa taga Korinto. Mga igsoon, kay nadawat ko gikan sa Ginoo ang pagtulunan nga akong gitudlo kaninyo, nga ang Ginoong Dios sa gabi'i nga siya gibudhian, mikuha sa pan. Unya nagpasalamat siya sa Dios ug gipikas-pikas niya ang pan ug miingon. Mao kini ang akong lawas nga gitugyan alang kaninyo. Buhata kini aron paghandom kanako. Human sa panihapon, ikuha niya ang kupa ug miingon. Mao kini ang kupa sa bag-ong kasabutan nga gitiman-an sa akong dugo. Matag inom ninyo niini, buhata sa paghandom kanako. Kaysa matag kaon ninyo niining pan ug sa matag inom ninyo niining kupa, gisangyaw ninyo ang iyang kamatayon hangtod sa pagbalik niya. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Palihog manindog alang sa Ebanghelyo. Maghatag ako kaninyo'g bag-ong sugo, paghigugma ay kamo. Ingon nga ako na higugma kaninyo, paghigugma ay usab kamo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa sa kaninyo. Kinutlugikan sa Ebanghelyo, sumala ni San Juan. Sa wala pa ang pangilin sa pagsaylo, nasayod si Jesus nga miabot ng iyang takna sa pagbiya nining kalibutan na aron pag-adto sa amahan. Gihigugma niya ang iyang katawhan nga ania sa kalibutan. Siya nahigugma kanila hangtod sa katapusan. Samtang nanihapon sila, ang yawa nagsulsol na sa kasing-kasing ni Judas, ang anak ni Simon Iscariote, aron pagbudhi kaniya. Nasayod siya nga ang tanan gitugyan na samahan sa iyang mga kamot ug nga siya gikan sa Dios ug mubalik siya ngadto sa Dios. Mitindog siya gikan sa kananan ug mihuka sa iyang sapot ug mikuha og tuwalya ug gibakus niya kini. Unya gihuwad niya ang tubig sa palanggana o gisudlan niya o hugas ang mga tiil sa mga tinunan o gipahiran sa tuwalya nga iyang gibugkos. Unya miduol siya kang Simon Pedro nga miingon kaniya, Ginoo, hugasan mo ba ang akong mga tiil? Mitubag si Jesus o miingon kaniya, dili kapakaron makasabot sa ako ang gibuhat apan makasabot karaunya ni ini.
Si Pedro miingon kaniya, "Dili ikaw maghugas sa akong mga tiil, bisan kanusa." Mitubag si Jesus kaniya, "Kung dili ako maghugas kanimo, wala kay kabahin kanako." Mingon si Simon Pedro kaniya, "Ginoo, dili lamang ang akong mga tiil, apan lakip na usab ang akong mga kamot ug ulo." Si Jesus mingon kaniya, "Ang naligo na dili na kinahanglan manghugas gawas sa mga tiil, kay hinlo na ang kinatibuk-an o kamo hinlo na, apan dili ang tanan. Kay nakahibalo siya kung kinsa ang mubudhi kaniya. Busa mingon siya, dili kamong tanan, hinlo." Humani ini niya hugasi ang ilang mga tiil, gisulob niya ang iyang sapot ug mibalik paglingkod sa kananan. Mingon siya kanila, "Nakasabot ba kamo sa akong gibuhat kaninyo? Gitawag ninyo ako nga magtutudlo og agalon ug tinuod ang inyong gisulti kay ako mauman kana. Busa kun ako ang agalon ug magtutudlo naghugas sa inyong mga tiil, kamo usab kinahanglan maghinugasay sa inyong mga tiil. Kay ako naghatag kaninyo og panig-ingnan aron buhaton ninyo sama sa akong gibuhat kaninyo." Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Palihog mang lingkod. Mga igsoon, Bishop George, ato mga pari sa cathedral, si Father Voltaire, si Monsieur Julius, si Father Kim, ang may basa sa Ebanghelyo, kayong tanan, salamat sa inyong pagsimba. Ining pag-abli nato, pagsugod nato sa balaang tulo kaadlaw. The very solemn 3 days, sa in English, Easter Triduum. Tulo kaadlaw, Triduo, solemneng magsaulo kita sa misteryo Paskwal. Ang buhat ni Kristo sa pagluwas kanato, nga mao ang atong buhi nga paghandom sa iyang lagi akong giingon, iyang pag-antos, his passion, ang iyang kamatayon sa cross, ang iyang crucifixion, o ang iyang pagkabanhaw, his resurrection. Mao kana atong gipangandaman sa Kwaresma, Lent. Lent ended some minutes ago. Tapos na ang Lent. Wala na ang violet. Lahi na. Mana, ganina sunset. Gikan sa Ash Wednesday, nahuman ganina Sunset of Holy Thursday. O karon sa maso, bag-o na kininga hugna. The very center, sentro sa atong tibok tuig nga pagsimba. Kini ang unod, kini ang foundation. Kay lagi, kining solemne nga tulo ka adlaw, mao nga atong pagmampuong paghandom, pagbuhi, lagi sa buhat ni Kristo sa pagluwas kanato. Sa Hinudyo nga pag-ihap, ang hapon kada adlaw, mao ang sugod sud adlaw. Hapon magsugod. Busa, ingon ko, 3 days. Karon Biyernes na. Biyernes. Hapon ugma, Biyernes, Sabado na. Hapon, Sabado, Domingo na. Mao itong seremonyas. Tulo ka adlaw. Solemne nga paghandom. At the center of the 1 year worship sa simbahan. Now, mingon ako kanyang mga igsoon, karong Huwebes,
Huwebes Santo, kasagaran mayong kita, ah, Huwebes Santo, munimba kita, hugas sa tiil sa mga apostoles. Ninot po, kay mamanay at makita unya. Pero sa formal nga ngalan, karong unang liturgy nining solemne nga tulo ka adlaw, kay una man ning opening rites kini misa, ang iyang title, ang iyang ngalan, Holy Thursday of the Lord's Supper. Sa ato pa, Huwebes Santo sa panihapon sa Ginoo. So I would like you to take away from the hugas sa diyes sa mga apostoles, lalo na to ang atong focus sa the Lord's Supper, panihapon sa Ginoo. Busa, ingon kita, ang panihapon sa Ginoo, ang Last Supper sa Ginoo, mao ang Eucharistia. The Last Supper of sa Ginoo, mao ang First Misa, First Eucharist. Mao na primary nga meaning karong adlawa, karong hapuna, karong gabiuna. The gift, ang gasa, ang gibilin sa itong manubos, nga mao ang Eucharistia diha sa simbahan. Tuguti ko ninyo, mayo ko ninyo, musulot ta sa hunahuna sa mga Hudiyo. Atong Ginoo Hudiyo, San Pedro Hudiyo, mga Apostoles Hudiyo, Berin Maria Hudiyo, Jewish. Ngano man, tungod kay kining mga adlawa, karon ka mga adlawa, sa kalendaryo sa mga Hudiyo, very solemn days. Ayaw lang ang mga Kristiyanos pa. Panahon sa itong Ginoo, kining kalendaryo karon mga adlaw, solemne pa kayo. Labi na makita ninyo niya gabi, full moon niya gabi, kung kaya na solemne nila, tungod kay matod sa unang pagbasa, kada tuig, milinyan na kanakang mga tuig, kada tuig, maukin ni mga adlawa, ang paghanom sa mga Hudiyo, pagluwas nila sa Epto. Check. Mautak, tudugay na kayo na itabo. Kada tuig ilang hanomon to, tungod kay ilang nabatid yun nga, pinalangga kita sa Diyos. Siya mo'y atong Diyos. Giluwas kita sa kabangis sa mga taga-Ehipto. So kada tuig, kanang paghandom nila sa wonderful Exodus, ilang himuon na sa usaka special nga panihapon. Muta na bati inyo karon sa una pabasa, kada tuig manihapon ang mga Hudiyo. Unya, way labot niya na, kini mga adlaw, silang tanan mangadto sa Jerusalem. These days, alang sa mga Hudiyo, ang Jerusalem is the center. Busa unahan ninyo, Palm Sunday, miadto si Jesus sa Jerusalem. Gets ninyo? Ah, last Sunday. Kitanan mga Hudiyo, mangadto sa Jerusalem. Kay dito ang sentro sa ilang paghandom, nining tunuig na pagluwas sa Ginoo na to, gikan sa Epto. Mauna karoon, kasabot na kita, kining panihapon nga itong nabati sa unang pagbasa o kining panihapon nga nabati ninyo sa Ebanghelyo ni St. John, maunang panihapuna, di na ordinaryo. Solemne kayo, drama kayo na nila. Ngani, sa unang pagbasa sa Exodus, mingon ang ilan ng mga ritual, mingon ang kamanghuran sa balay. Tay, pa, kung ano kung scripted na, pa, nganong ato maninggibuhat? Unya ang papa, mubat-bat, ngano nga nagpanihapon kita tungod sa gugma o kaayo sa Ginoo. Busa, maunang tinuig nga liok sa mga Hudiyo, mo nagibuhat ni Jesus, nanihapon sila. Pero, ang gibuhat ni Jesus, Huwebes Santo sa gabi, Bernes na, ha? Bernes na ka na, ha? Ang panihapon gibag-o ni Jesus. Kaya katong panihapon nila sa mga Hudiyo na ay pan, mag-ihaw sila. Nakapati mo? Mag-ihaw sila, panihapon ay dugo. Pero pag panihapon nila katong gihimo ni Jesus, ingon siya, kining pan, mao, ang akong lawas. Di na karniro. Siga ilang mata. Kining pan, mao, ang akong lawas. Ako ang karniro nga ihawon. Kining bino, mao ang akong dugo. Babuna. Pero medyo mag-get sa mga Hudiyo kay tig-ihaw mas na karniro. Pan nga way patubo.
many years, mong dinapatasan, sulim ni kayo, manihapon sila, to recall Exodus. Pero karon si Jesus, maurang pizza, maurang kanda, drama kayo, ang Jerusalem, sulim ni pa kayo, bagong panihapon ni Jesus. Kining unang alang sa Kristiyan, unang dakong pagsaulog nato, mga Kristiyanos na, kining misa na to karon, sukad pa sa sugod simbahan, kining gisaulog na to karon, ang Eucharistia, diha masumada ang tanang may tabo ugma, og sa Domingo, og sa balo sa gabi. Gihimo ni Jesus, gibili ni Jesus ang maong pagsaulog for us to remember sa mga itabo, kining pan mao akong lawas. Birnes ang iyang lawas si Oper na to. Kining bino mao ni ang dugo ngay wala alang kanya. Si Pedro wa kasabot ni ana. Mga apostoles wa kasabot siya na. Pero iyan ang gibilin. Ogway, una na ang mga iksoon. Kung Birnes Santo lang kutob, kining pan mao ang akong lawas, kining bino mao akong dugo na makatag kinyo kinabuhi. O kutob ng Birnes, istoryahe. Pero mao na, may power ang iya paingon bagong Exodus tungod kay kining pan o bino lawas o dugo mudaog banay ni sa iyang pagkabanhaw. Busa, ninik iyang gibilin karong gabi una nga mao atong iyalag santos nga misa Eucharist, mao ni ang ritual buhing pagsaulog sa tanang may tabo nga itong paaboton nga mao ang kadaugan ni Jesus. Alang ka na to. Correct kita with good understanding to treasure the Eucharist. Correct ka ita. Labi na may itong pagsabot. Kay kada misa, kaning katapusang panihapon maong unang Eucharistia, signs and symbols, pulong ni Jesus, kini mao ang misteryo Paskual. Ako ang bagong karniro, ang dugo sa karniro, ang pan, katong inyong Exodus na experience, fade na kato, kini ang eternal, permanent, complete, perfect Exodus tungod kay mopildi na kini sa kamatayon. Very important beginning every year sa Easter Triduum. Matod sa mga program karon, opening salvo sa atong solemne nga pagsaulog. Kining gibilin ni Jesus nga Eucharistia. Mga igsoon, doon na ni angga sa in English. Kining Huwebes Santo, hugas at Isa Apostolis, mauna. Kanya katong in English, Holy Thursday of the Lord's Supper, mapo na. Pero doon na po'y laing angga. Di na kay ginagamit karon. Wala, i-cancel. Pero di na ka-popular. Sa in English, why Cebuano ni initong kay? Di man ko ito digamit, ani? Sa in English, wala translation. Pero makita niyo sa libro, ha? Gitawag kinig, Monday, Thursday. Di may akong pronunciation. Ang spelling, M-A-U-N- D-Y, Monday, Thursday. Kanang sound nga Monday, Thursday, why? Ages, ancient practice, Huwebes Santo, Monday, Thursday, gikan na sa pulong nga Latin, mandatum, sa English pa, direction, order, sugo, mando, alang ka na to. Nga naman, handom mo na to sa paghandom sa unang Eucharistia, the Last Supper, Supper of the Lord, ningon siya, mandatum, mando,
hagit ala katong tanan, ingon si Jesus, buhata kini sa akong handumanan. Mandatum, buhata kini sa akong handumanan. O sugod niya at tumaytabo ka na tungod kay iyang gitugyan sa pipila ka na to, ang mga pari nga mubarog sa ngalan ni Kristo, muhimo sa mga pagsaulog, alang kardong tanan, buhata kini, kitang tanan, di lang pari, sa mangulo na to, but kitang tanan, buhata kini sa akong handumanan. My dear friends, brothers and sisters in Christ, kada misa, labi na karon, mao ang lawom buhi nga reminder na kada misa atong gisaulog ang gahom ni Kristo sa pagluwas ka nato, ang gahom ni Kristo sa iyang desire na panggaon kita, na makabaton kita kinabuhi. Kada Eucharist, whether we are conscious or not, bisan almost unbelievable, but kada misa, buhata kini sa akong handumanan, buhia ang inyong memory, buyang handumanan, salig kaniya. But ikaduha, mandatum, only St. John in today's Gospel reading, only special, kada huwi santo, St. John basahon, katong katapusang panihapon, only St. John would report giugasan ang tiil sa mga apostoles. Nabati nito karon. Unya, mabati nato sa drama sa paghugas sa tiil sa mga apostoles represented by Peter, ingon siya, dili ko paugas. Ningon si Jesus, kung di ka paugas, Pedro, di kamay mo akong tinunan. Sama nga ako naghugas sa inyong mga tiil, buhata ang pagbuhata, mando, mandatum, buhata kini alang sa uban. This beginning of the solemn 3 days, beautiful center of Christian faith, Catholic faith, together we have the gift of the Eucharist. But with that meaning, buing meaning sa Eucharist, we are also reminded the mandatum, the command, ang hangyo, kusog na reminder, buhata kini sa akong handumanan. Refresh your memory. Make your memory clear and strong that Jesus is always there for us, even to give His life for us. And secondly, another mandatum, dili na ta smiling mo simba kay, uy, mukhaon ko ni Jesus. The other mandatum is, mato ni St. John, buhata ang imong nakita sa misa, nga mo ang paghatag sa imong kaugalingon ngadto sa uban. Matod pa ni San Juan, ni St. John, ang maong paghatag, ang iyang gwapo nga illustration, mo ang paghugas sa tiil sa uban. Dili gani equal ang pag-adto sa uban, paghugas sa bulingon nga tiil sa uban, isip slave, isip ulipon, isip sulugon. Mga iksoon, lisod ng mando, lisod ng hagit, but just the same, kinsay muhatag na to o grasya, o kusog, inspiration, lamdag, kung mapukan kita, kinsay mo pabangon na to, aron matuman ang mong mandatum. The same Jesus in the Holy Eucharist. Karon, pagasaksihan nato ang paghandom sa paghugas sa mga tiil sa mga apostoles.
Paliug manindog, alang sa kating banong pag-ampo. Dito sa katapusang panihapon, ang gabi diin si Jesus gibudian
ang atong Ginoo naghatag sa iyang simbahan, naghatag sa simbahan ug handumanan sa iyang kamatayon ug pagkabanhaw aron atong saulugon hangtod sa kahangturan. Uban sa atong mga pangamuyo, mingon kita, santusa ang katawan nga imong sa imong dugo gitubos Ginoo. Santusa ang katawhan nga sa imong dugo gitubos Ginoo. Manunubos sa kalibutan, hatagi kami ug dakong bahin sa imong kasakit, pinaagi sa diwa nga halawom sa pagbasol, aron makaambit kami sa himaya sa imong pagkabanhaw. Magampo kita. Santusa ang katawhan nga sa imong dugo gitubos Ginoo. Hinaot nga ang imong inahan, maghupay sa mga nag-antos ug manalipod ka namo. Lipayon unta namo ang among mga kaigsuunan sama sa imong paglipay ka namo. Magampo kita. Santusa ang katawhan nga sa imong dugo gitubos Ginoo. Sa mga pagsulay, himua nga ang matinud-anon mong katawhan makigiusa sa imong kasakit ug aron sa ingon madayag ang imong makaluwas nung gahom diha sa ilang kinabuhi. Magampo kita. Santusa ang katawhan nga sa imong dugo gitubos Ginoo. Ikaw nagpaubos diha sa imong pagkamasinugtanon sa pagdawat sa kamatayon, ang kamatayon sa krus. Hatagi ang tanan nga nag-alagad kanimo sa gasa sa pagkamasinugtanon ug sama inantusong pagpadayon. Magampo kita. Santusa ang katawhan nga sa imong dugo gitubos Ginoo. Gihimo mo kami nga usa ka katawhan nga angayan sa imong kabiling. Itugot nga ang among nasud makaangkon sa gihandom nga panagdait, katarong ug kalambuan. Magampo kita. Santusa ang katawhan nga sa imong dugo gitubos Ginoo. Kami nga imong katawhan sa Davao nahigugma ug naghimaya kanimo, itugot nga magmakanunayon kami sa pag-alagad sa imong simbahan. Magampo kita. Santusa ang katawhan nga sa imong dugo gitubos Ginoo. Amahan diha sa imong laraw sa kaluwasan ang imong anak nga si Jesus midawat sa krus ug miluwas kanamo gikan sa gahom sa kaaway. Hinaot nga makaabot kami sa pag-ambit sa himaya sa iyang pagkabanhaw kay siya buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Palihog manglingkod. Thank you.
hayon pagampo kamo aron ang ako gang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios nga amahan makagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot alang sa pagdayig ug paghimaya sa iyang ngalan alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, itugot kanamo nga masubsob nga pagsalmot sa misa sa angay nga paagi kaysa matag sa ulog namo sa hanumanan nining halad gimo ang buhat sa pagpanubos kanamo. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay o matarong. Santos nga amahan, Dios nga tunay o makagahom sa tanan. Angay matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo, kanunay o sa tanang dapit. Pinagi ni Hesus Kristo among Ginoo. Siya mao ang matuod og tunay nga pari nga nagtukod nining sakripisyo nga walay katapusan. Gihalad niya ang iyang kaugalingon nga biktima alang sa among kaluwasan. O gituduan kami niya sa pagbuhat nining halad alang sa iyang handumanan. Aron sa pagkaon namo sa iyang lawas nga gihatag niya kanamo kami mabaskog og sa pag-inom namo sa iyang dugo nga giula niya alang kanamo kami mahugasan og mahinlo og busa uban sa panon sa mga anghel sa langit nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang balayhuno nga pag-awit sa pag-ingon. Santos kayo ikaw, Amahan, o giday ikaw nga makatarunganon sa imong mga binuhat, pinagi sa imong anak, sa Jesucristo among Ginoo, ang tanang kinabuhi, tanang kasantos, nagikan kanimo sa gahom sa Espiritu Santo. Sa tanang panahon, nagatigom ikaw o mga tao alang kanamo, aron ngagikan sa silangan, hangtod sa kasadpan. Usa ka puti nga gasa, ikahalad alang sa himaya sa imong ngalan. Busa Amahan, ania kaming kining mga gasa, himo a kining balaan, pinagi sa gahom sa imong espiritu, aron mahimong lawas og dugo sa imong anak nga si Jesucristo among Ginoo, nga misugo kanamo pagsaulog nining misteryo. Yan ang gabi nga siya gibudhian, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo og midayg, mipikas og mihatag niini, ngadto sa mga tinunan og miingon. Dawata kininyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo.
Sa samang paagi, tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab, og midayig. Mihatag nini ngadto sa mga tinunan og miingon. Dawata kini o Panginoom kamo nga tanan gikan ni ini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo og alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini sa akong handumanan. Ang misteryo sa pagtuo. Amahan sa paghandom sa kamatayon nga giantos ni Hesus Kristo alang sa among kaluwasan sa iyang maybayaon nga pagkabanhaw ug sa iyang pagkayab ngana sa langit, kami andam sa pagsugat kaniya sa iyang sunod nga pag-anhi. Nagahalad kanimo nining santos ug buhi nga sakripisyo dinhi sa pagpasalamat kanimo. Kaymot ipagsud-ong kining halad sa imong simbahan, dawata kining biktima, kansang kamatayon, nakapabuhi kanamo nganha kanimo. Itugot nga kami nga alimahan sa iyang lawas og dugo, mapuno sa Espiritu Santo, ug may mong usa ka lawas ug usa ka Espiritu diha ni Kristo. Himuwa kaming halad nga tunhay alang kanimo, aron makaambit kami sa kabilin uban sa imong mga pinili. Una sa tanan, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban sa mga apostol og mga martir, og ang tanang mga santos nga among gisaligan nga mutabang kanamo, pinaagi sa ilang makanunayong pangaliya nganha kanimo. Itugot Amahan nga kining among sakripisyo nga nakapayuli kanamo nganha sa atong panaghigalaay makapadangat sa kalinaw ug kaluwasan sa tibuok kalibutan. Liguna diha sa pagtuog paghigugma ang imong simbahan nga nagpanaw dinhi sa yuta. Ang imong sulugoon Francisco among papa, Romulo among obispo, ug ang tanang mga obispo uban sa tanang mga pari og sa tibok mong katauhan nga imong gitubos. Patalinghugi Amahan ang mga pag-ampo ni imong katauhan nga ni akaron sa imong atubangan. Dugtunga diha sa kadait ang tanan mong mga anak nga wala man nakiusa dinhi sa kalibutan. Mapuangoron padayon na sa imong gingharian ang imong among mga imong mga igsuon nga nangamatay. Ugang tanan nga imong mga higala nga mibiya na niining kalibutan. Nagalaom kami nga diha makatagamtam kami kanunay sa imong himaya nga walay katapusan. Ikaw nga naghatag kanamo sa tanang butang, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya. Gihatag nganha kanimo makagahom nga Amahan diha sa kayusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen.
pag-ampo kita samahan atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahuna aron tinabangan sa imong kaluoy. Malikay kami sa sala kanunay ug maylayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Ginoong Hesukristo na ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaak kaninyo. Maanaa usab kanimo. Ipakita ta karon sa usag-usa ang timaan sa kalinaw. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ang gidapit
alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug maayo ako. Alam yun sa kanya. Pagkakas
Palihog manindog. Magampo kita. O Diyos nga makagahom, nakadawat na kami bag-ong kinabuhi, gikan sa panihapon nga gihatag kanamo sa imong anak dinhi sa kalibutan. Mabusog unta kami sa pagkaon nga imong ihatag kanamo dinha sa imong walay katapusang gingharian. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Karon, himuon ang pagbalhin sa Santissimo Sacramento ngadto sa repositoryo. Palihog mangluhod kita.
Thank you.